Dara, mga DVD. Baligya. $9, $12. Mahal man eh. Ay, di mo tani ka-afford. Maxi Pill. Oh, sus, mga baligya ni Diri. Filipino store. Kotek. Magic Scene. Pinoy ka, ipagmamalaki mo. Sure! Napay kabayo. Sa ba ni kalabaw di ay kabayo man. Napay scrubs oh. Nindot kayo. Pilipinas. So, napay manok. Tuktugao. I love HP. Na, tuktugao. Ready? Na, yeah. Let's go. Slippers, bench. Tagpila sa kani, $8. Uy, kamahal. Mga bench, mga bag. Na, nagkatag ang mga sanila. Crabs. Honey, they have scrubs too. Honey, they have scrubs. Sir, yan yan, sir. Nagkandi ang mga gamit. Okay, let's go over here.